Ala, kuya. Sinog ba? Ay, kan maning kanon siya, di ba ni mahurot? Rice. Dapat yung maluto din ba? Iyot. Ang iyot. Kanon kuno. Doon ang kay bahaw dito sa kalino na to ba? Aman si Kanon. Sabaw. Lagi layas. Kain po tayo, kain. Ha? Oh, buok man. Kami lang buok ba? Bakit dito sa ato ako? Sayang. Ayaw ni ko wala giluto. Paborito mo gud ni gini sa nimik-mik. Bisan dira sa mga tunay mga handa, inana gid iya ha. Bahala diyang nay dito basta kay kana iya. Diyos na siyang sa may lagi si Puti. Kaya sila gusto ka unon. Ay, plato ni mo. Pero kali ako dako. Allah. Kasi ko dako. Paano mo ka Carmel? Ay, iya law. Mato siya. Ibo dako. Oh, apil ang kon loob. Hindi na ba? Uban kasi katiya ba? Ano man luwag baby? Nero dinig nero to sa plato. Ama ka magkaon na. Lagi ang kanang pasensya na gid. Yay! Magko pagka-plato si Asin. Kano kano nimo dinhi na tao. Wa gamay dito kuan ka bangko atong peng. Wa atong peng ka bangko ka. Kutin. Ni man tambok. Para makakaon na ka hotel. Ara man to inyo. Papa ma. Ay, tanawa gani unsa yan. Papa ni mo. Ala, naana giabot na. Agpas na naay plato. Okay, sa kay kaasa mga Wa ang peng ka bangko ito nga gamay. Ano man ang luwag dana? Kung plato na. Kuana Dan ang bangko nga peng sinigura ni Puro Ote. tambok. Puro ko wala nito kuando. Dito sa biro, dapat na dili tambok dito. Dapat dili tambok dito tingali. Sa biro, tambok man na Gani. Tagaan ta nakakalong ang pinuklan sa buka. Mina nga magunin niya. Lapas kay nino. Sa magpahangyo ni. Atulawan na lang gud. 300 ben kilo ani. Kami di tambok dito, Jet. Di, wala tambok. Ayaw tambok yata. Tagaan may miniroke pero tambok niya. Kasi unod, puro sa tambok. Munong unod. Wala ibang kuna Nga ay, Utang PL ni. Ay, salin na ganyan mo nakuha. Salin. Nagpaano na Yung plato o mga hulog. Tanta sila. Oh, lapit na. Ano salin man wala ka nagsaadaan. Gago ba magpamilya? Ako wala na ko nakasake, wala man ko kabalo nga magnahaw. Amoy Wala na ko napay nakabalo. napay Nagpulol ba? napay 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 ako. naman siya nga. Tanaw lang nako ma'am kung naapay sobra. Namagani ka na sobra. Bigla nag-iyaw, malay ko na. Ano pa ko nagkabalo nga lang, deliver na. Wala na po diha. Dali ko man nag-test na magsusuan. Inyo? Hindi pala ginusin ako sa pot, ako yun. Tapoy og balingon. Unsay basa ang? Puro speaks na eh. Puro gwapa ang sudan ba? Uy, wala ang kanipon. Dito din. Dali na yan. Dalan anak dire. Sabi mag-iyahak eh. Bawo. Ito inog nga saging mil ba namin ito ikuan. Golden banana. Wala may nagarin. Nagarin. Sa man butter. Golden banana baka nasa. Namin na nakasaging man kanang ito na yung Tinog. Dami sa golden banana. Ang may carnation sa hindi diya. Ano ba? Sabaw. No, dali ba? Di ba? Palit na Ano? ba? Ay, manabasir. Ito itong gamay katong ano. Gamay.
Ano papalitan? Margarine na lang. Yun na lang, mahal yung matir. Yung banana. Wala pa nagpan ang dito kan unak. Along nung. Hindi mo ganan aning amo kaya na may garit. Pero makaan mo. Ito sa buboy. Bawo dire. Sige ka sa iring ang papa nimo. Dali man siya nga isda kay ninanga man eh. Oo, lami kayo. 300 per kilo ani. Ang minanga isda. Ano ba bago yan ba? Ang minanga. Balawarte pa daw Papayatag ni balawarte gikan. Oo man, nagkakaon ka. Nagkukaway, giroon ko. Sige, ura nimo ang tambok. Mo diha. Nangita yun dahil sa isda ko. Ang gana lang ng ulo. Kapag ulo. Ako tong gikuha nimo kang Jerry Collagen eh. Dali kaon na sa iring. Ila gabi unyag. Aw, wala ba bata sa likod ni Ryan? Panapa kay sabaw dyan kay Diro pa? Nasa washing machine dagan tubig. Gabi doon nga nga. Aw, plato na mo. Kung tayo masinil doon. Nara lami ah. Nara. Balibol. Aben magulak. Ano naman si Paul gabi idi? Apa kayo? Yapa siya? Ito yung ba niya? Iya tong doon? Babae? Ano ba yung babae doon ka? Murag babae. Principal? Ito kung tatlo man sila. Hindi ka nga nakasabot. Kasi Ano ako ba si Rekaran? Hindi pa na, dahil na. principal mo na siya. Marami. Ano ka dula mo? Muna ABC kayo? Gabi na nakatunga. Ay, ikan maka mo dito sa taon nila ni Paul. Ang litson Lamig lang. lang? Anong ba? Alang Paul nga litson. Gabi ka. Kuan. Kasi mo nagitson ato dik sila. Lagi palitson. At ako, di kayo na maluto. Mayroon. Ulo na rin. Dugo. Tagaan ganun eh. Dugo pa. Isa lang. Ano ka agapon? Na. Kaya giulog na. Ano po sala? Ano may po sala lain? Pero, Ay ko jay be. naalala ko tala. Wala yung gamit. Thank you. Laan mo pala dito yung tinubang niya. Alam. Ang awang yung kanon. Yung basakal. Tanong nga mura na akong ginanaan. Basta nga mura, hindi ako magdugang. Basta mo baso yun. Nawala na baso? Asa mga baso ninyo? Meron ko akong ginanang ganina. Ako pa rin ginanang ganina. Ako di ka na din, kaya naarang mo dyan. Nurok man. Pagi na lang, Jay. Lasan. Basket ka baso, asa na yung butang? Baso daw. Ay, pagdalikod min. Ano ba makita sa kamera? Si Arlene na magaganina. Tama ng kamera. Pero, binasa. Nasa diya uy. Ang reaksyon. Sa kamera di ba sa? Napagay sa gilid. Wala na lang. Apil nito. Galit mo na yung. Karami ka? Ini yang makita. Sa reels, sa makita. Dilik na makita sa YouTube. Pa! Iyon ako nagdimdim na. Manako! Ang kauhaw ba? Ang juice ba kay? Tapaang man, Mick. Di ka na matay mo tubig. Yang gipulisan. Anong bayad duwaran dyo? Kung ka naman to ka juice. Tapang man, tapang. Upat lagi dapat tuwa. Upat ka juice.
Sunod. Ila, plus 1 o sunod. Bat, plus 1 sunod bat. Wala ako, ang dato. Kasi wala pa na apple yan. Sunay na ang Apple, siya. Bay, may kaya ha. Yan kami. Ang tanong? itong binuangan at Wala itsura na ng ba lang ulo ba? Babay sa kanila sa Darli din. Sa kanila sa alas 2. Kataw kami na. Di ko naman ni Claudine sa atong sa kwan. Da. Ba ni ring. Kwan ma. Kita ka. Sagol ba? Sagol. Kung mangita ang mangga, ang apple, orange, nanay orange, nanay mangga, nanay pineapple. Unsa pa may pangitaon ninyo? Avocado? Tubig na lang ko, alang-alang mo na. Alang usan makadrum. Bisa ka tubag tubig, tulong na ka Diyos. Tugani eh, wala naman dahay ba? Jay, napa dito Jay? Napay, isa ka juice sa tuday, nga na. O, napaman. Dugangin na dito aron Duwangi, kami. isa day ikaw, para malamig. Dua Duwan dugang. lang, duwan. Ano makakakaon? Mana? Duwangi, isa ka. Nanganay, dugangan na isa na, kay bitin man. Dua Ah, pagdugang Jay. Dua. Ano, Jay? Dua. Wala na lang sa taon, pahulay sa. Oh, ina na, isa ka isa. Oo. Hugtong to tanan og naa pa. Ay, ang brand magunani kay 24/7, hindi siya katungkang. Kay kantang dadani kay kuan ba kay. Jay, bunyan na lang kay kanang pahulay sa human kaon dyan. At ko rin. Ay, o kani. Oh, dili kay siya lasa Ay, ba. o, busta. Dili pareha sa tang ang isa ka litro, Lasa isa ka man siya, litro. pero dapat gamay na sa tubig. Sa dobi kay naghan ta mangin. Gipuno na sa mik niya. Abunda ba yung tubig diri tin nabaguhan lang puti pasensya mo kay. Ay, magkagaya magipuno sa Nabaguhan ko mga kuto kay mo aga sa tubig. Di pa sa inyo dito nga. Nyati bitin kay sa Ang isa ngatan. gali ka jar, 1 liter, kailangan ka ng Una imo tanong ko sa imo pila na ka litro. Diba, 1 liter yung powder. Wala man ka nagkuan. Ano nakalitro din? Sa kadyan. Kabaluan na. Mama man ang diri. 55 liter. Laha man ang diri. Wala man naman mo. Kala na diba? Sakto sa check kagalon bang natunawan. Kun baka mga to taog kuan mga tagaga ko na nato mga liman ka na. Kuan man na sudalan sa iyang baligya ba nga. Ha? Oo, ito gitlog, ito gisulod ana. Ito bitlog. Ang sa kay Baligya sa Nadia, iyang nanay. baligya na yon. Ang sulod anak lugar mo sa kay nana. Wa di ko bato mo lagi. Ang Canada yun ang gulaman nila. Buwan ang sidlanan pagkahurot atong lingi-lingi butaran na Dios. Diyos na ba sa dagay? Kulang naman di ang duwa ka. Ano pa may sabaw? Anong lamig man sa nga isda yung gipalit eh? Tuni mo di ka pamalit dahil sa isda nga wala lamig. Di ba may kapalit sa isda nga wala lamig? Say pagka-4, 5 man mi. Dami jud kay lapas yun nga. Bangus ang dato para dugay makulot. Sure mo tarang bangus. Basta sumpa. Ay lamig na kinilaw mo nang ampay ang kunin mo. Mawala man ang bukog sa kilaon. Paguta din niya sa una, gato klaberya, paguta din niya. Para kilaw, ang ulo dalon, tulaw na yun. Ang ulo. Kansi, kanon ba? Ang ditiya ram dako tambok. Taunting. Mana ka nakaon diyan? Saan pa ni mo men nga isiba ka? Pamista pa miyaw niya. Ah, mistas kugon. Ay kanang yang isa taas sa inyo si Boyet. Dili, dito. Layo man. Ah, pit. Ito, masakyanan naman. Ito, City Homes.
Inom dito kagayan. Oh, Paul ba? Bon, Ila nako si sa Kuya Jipol. Kuan si Papa ug si Mama. Paul. Ah, upol. Paul. Oh. Bisa may dapat may pista dito pa yung upol. Sa City Homes gali. Amo nagi amin adik. Dili pa makaabot sa kanto. Dili pa makaabot sa City. Kinsa may ni ko Baba na Dami sa sa bali. Gabriel na daan nimo para masunog ang suga. Ako nituyo ba? Dere di ko ba niyo dito na nista, pista? Dito ilang balay. Kaya dali na siya ga. Ang mga to mga panggabi pangpanyapon. Oh. Ay kuan man na may kaya may sakyanan ninyo. Gali, ayun ga. Tingala ko mo magnakoy na lang ang inunon. Banto na day kay na day biyayag di ako. Silaan ang yung sinugba roke. Tungod sa luy abay. Ilami kuno kayo. Karon pa ko kabalo ang pwede ni butang ang luy ab. Inunon nga sinugba. Ang nasa suga. Sa bangus ko. Pahungot manggod na. Kawala mo mas langsa. Pwede lang ko kalakang. Bago pa gani kayo naglakaw-lakaw karon na. Hindi lang kalakaw. No. Yaman ko niya kung baso. Ano na? Buwan ni makabaso ko te. Te. Kung baso di ko ano. Mga nanganana mga buhi ni Clardy. Wala nang isda. Tangon Uy, na. kayo akong bana. Tawag sa. Ano man ang sige bulad man mo si init ka na. Wala init pa. Kasi hindi marilit mo de. Napalit ka ulo ni sa de. Wala sa atin amang asin. Ano yung di marilit? Ay, dato ninyo dito pag-uli. Wala sa Wala ka na sa dani. Ang kalag-kalag na sa kalag pa. naman sa birthday ni Mikmik. Bitsa uno Mik. Ito may miya pa mo manayapon Mik. Ago, pana. Ha? Tagok. Holiday ang yung birthday kay uno. Holiday man. Trabaho. Trabaho gyapon mo ana. Awa may holiday ninyo sa trabaho gud. Pagtrabaho, yung birthday na. Koy. Kasayang basta dugulpi. Ah, wag ganun yung trabaho tumiyagi. Koy, wala. Ito. Trabaho man ko. Trabaho man ko. Kami lagi ko siya na ka. Oh, makaon pa lagi ang buko. Kanon ni Clardy ang buko sa isda. Grabe, bantay kay mahulog din ang pilang mga Wala naman. Wala ikon. Buko na lang nabilin. Awan na nasa. Lato. Pero oh. Nang law. Nang law. Eh?